Cebu City, mistulang ghost city matapos ipinatupad ang mahigpit na quarantine protocol dahil sa pagdami ng COVID-19 cases. Samantala, mga military doctors at nurses galing Manila dumating kahapon bilang augmentation sa medical forces ng Cebu City. Sa karagdagang detalye makakasama natin si Alan Domingo live. Alan? Yes, sa panayang paghigpit sa seguridad or quarantine protocol diri sa Cebu City, atong nabantayan nga mimingaw na ang dakbayan, gagmay na ng mga tao ang naggawas sa ilahang kabalayan o di gamay usab ang masakinan sa kadalanan. Samtang miabot na ang medical augmentation gikan sa Armed Forces of the Philippines aron mo-abag usab sa medical forces diri sa Cebu City. Sa drone video makita ang kinatibuk-ang syudad nga mingaw ug walay kisaw itandi sa nakalabahing mga adlaw. Kini ang tagway sa dakbayan sa Sugbo kagahapong adlaw nga nahimong ghost town tungod sa higpit nga pagpatuman sa ECQ protocol. Kung aduna may mga sakyanan o mga tao nga naggawas, kadtulang nahilakip sa APOR o authorized person outside residence o mga essential deliveries. Apan higpit usab kaayo ang checkpoints sa nagkariang dapit sa Cebu City. Si Police Lieutenant General Guillermo Illasar, Pangulo sa Joint Task Force on Coronavirus Shield, kauban si Police Brigadier General Albert Ignacius Ferro, ang nag-supervise sa masakop sa Special Action Force nga nagpatrolya sa syudad, ilabi na sa mga barangay nga gihugpaan sa virus. Nakita natin na yung substantial compliance ng ating mga kababayan, pati na rin yung nagdi-deliver ng mga pagkain nito na authorized. At the same time, yung iba mga kababayan natin, instead na lalabas pa, nagpapadeliver na lang. Nakita natin ito dati sa ibang lugar. Gipaniguro ni Illasar nga mapatuman ang maximum tolerance ug miawhag usab sa katawhan nga mosunod sa gipatuman nga lagda. To obey the simple guidelines of the ACQ and to respect the authorities enforcing them. And on the side of the police, una is to observe maximum tolerance. Samtang mitugpa kagahapon sa Mactan Air Base ang gisakyan sa 33-man medical team sa Armed Forces of the Philippines nga moabag sa medical team sa Cebu City. Naglangkob kini sa mga doctors, nurses ug mga support aides. Gisugat sila ni Director Jaime Bernada sa DOH-7 ug ni Lieutenant General Roberto Angkan, Commander sa Central Command nga nanawagan sa panaghiusa batok sa COVID-19. Said ang Cebu City Health Department may paggawas og corrected data kalambot sa confirmed cases sa COVID positive diri sa Cebu City. Diin mukabat na sa 4,950 ang confirmed cases sa COVID-19. Diin katunga niini ang naka-recover na samtang adunay 155 ang nangamatay sa naasoy balatian. Ang mga opisyal sa Cebu City, kauban usab ang mga opisyal sa IATF, nagpahigayon og tigom alang sa mga posibleng mga lakang nga ilahang ipatuman aron pag-contain sa virus sa pagkuyanap sa dakbayan sa Sugbo. Sed, balik sa imo. Maraming salamat Alan Domingo ng Balitang Bisdak.